Mga kaibigan ko, may gabi diha. Manihapon ta ninyo diha. Katong uban diyang nagluto, nagsikay-sikay. Ngayong gabi inyong tanan. Una lang sa kuninyo panihapon. Oh, ako nga kusudan. Atay batikon. Batikon. Iya gisilian daghan para pa-updates dila. Gutom na kay ko eh. Wow kay snack ganina. Ay biyahe. Zero America. Kailangan yung magkaon ta nagi tubig kay usay masudipan ta. Tubig kay dali kay kumutukan. Katong nag-overtime pa diya, kinahanglan naamoy biskwit yung bag kay vlog utomon mo dali ra pagkuha kay kibaw ko karon daghan yung nag-overtime kay kusog ang negosyo kay padung na Disyembre daghan na kay mag trabante mag-overtime. Kailangan din magpagutom. Importante nga pistay. Katong palong na muli, pag-amping mo sa inyong biyahe. Katong nagsakay jeep, inyong bag, alas tubangan. Katong nagmotor, hinay-hinay lang mo. Pagbiyahe, pag-amping. Katong na merkado, pili ang preskong isda. Apes ng Pasko, daghan na kayong pakapin ron. Mamalit ka, nanay dagang pakapin. Uban po mamalitay. Di na sa pangayoon ang sukli. Kay hapit na Pasko. Gamay-gamay na lang. Sige. Panihapon sa mo. Ya.